Matay ako rumaywa katulong nila kung makauban berti na pagpanghagok nya wa jud lingaw wa ako isa apukawon ko ni be akong pampuratan di ba ka kumusumbagan ni tanaw na to ako rawa makuyawan ba or si atong atik-atik ana hero mo kamata. Kaya akong naman kasi ganahan nga bulak ganahan kasi ani yung pangayuon gusto mo pangayuon yan eh bulak ka yan pangayuon mo niya o na nga ako siyang pukuratan ilo na ko ako ihat at doon na nato ba pukuratan na to yung pagpapatap lang may di ba ganahan yung bulak ka may ganahan ka rin dili ha? Ako man ang ihatag di mo di kung makatubag ka sa akong pangutana Maghatag di panoon. Ay ako lagi nang ihatag lagi nimo pagkapinan ko nag-isa Duha yung hatag. Duha law duha ni kabok kung ihatag nimo basta makatubag ka sa komputer na Sige ka nang dili lang love life. sudah Sa dili lang love life. Muka kay nimo dong guys, muka wa. Mo makatulog. Wala lagi ko lingaw lagi muna ko ihatag nimo ni bulaka lagi kinaha magakani kay mura og kuan Lagi yung sa plastic nimo basta dili lang love life. abangan sa diha ay matulog pa lang kag balik May buta na namin ba? Kuan 5 plus 5 10 and divide 5 divide 5 2 dili mao balik ka gyud kuan na gyud 5 plus 5 10 divide 5 divide 5 to gani na gedam ko di lagi mao ayo hajud Sa pila man din mong gusto dong. Ikaw rin ka na mukha na akong naginana. No? 5 plus 5, 10. Oh, then divide 5. Oh. Divide 5. Oh, divide 5. Lagi, pila man? 2. Nah, unsa ka damong gagawa? Sa may mong gusto, magkuhan ka kalkyo? Oh, isakto ba ang answer ko? Ang kalkyan eh. Ambot lang yung mga cellphone. Simple ra kayo ni eh. Magamit ito kalkyo. 10, oh. Divide 5. 2, oh. Nah, hindi lang na mo. Ano ko do? 5 plus 5 plus 10 divide 2. Oh, 5. Oh, 10 divide. Medyo ni may imuha niya, bro. Oh, nagbuhit na ba na? Man, to? Wala nakitaan to. Oh. Di lagi na mao. Muka kayo. 5 plus 5. Oh, 5 plus 5. Divide. Ay, divide diretso. Divide. To. 7.5. Hala.
Alim mo nga. 5 plus Galing 5. mo nga, mamiyong ka. 5 plus 5 plus 10. Dili man kay 5 plus 5 divide 5. Aw. 5 plus 5 divide 5. Lapot. 6. Sana. Sana. Dili gini mo may mo kay. Aki Kadong naman mo nakapangutana. 5 plus 5. Berat emang kalkulator o gugo. Next time na lang ay. Dari sa ni pa. Patubuon sa ninato dere. Ihatag mo na nako eh. Wrong na yung man. Dahil lang ang pangutana be, bisa nilang love life. Nah. Sama kay live life. I love. Nya, wala no. Nalingaw pa man kong kadyot. Nya matulog na ko. Igor, ang kanamukaw na akong nangutana. Abi mo nang natulog kag apel. Wala. Nga, sige na, babay na. Eh, makakadaog. Buang mo na siya. Saan mo na siya eh. Dili mo ka-answer ang sa ginagmay ko, di nagkuha akong pangutana. Sige, nya. Maghinahon na ako ng mathematics sa itong gusto kay barol makadaog taga sa 3. Saan siya naman?